Pastor Arnel Salinasal sa paghulam niya sa ako sa may condenser. Yung surayan lang ako guys kung tinuod nga makapawala bagid sa yabag ko kung makapanindot bagid ang tingog. So guys, salamat sa paglantaw ha. Shout out na ko ang tanan, labi na kay General Tuberos, Kabil Tahod. Sunod na ito ko ba? Dagang salamat, kinalimot ko. Dagang salamat kayo, sorry kayo. Shout out sa tanan.